Uyag baktas. Ay! Nihar kung binaktas dire ba? Naabot na lang kong sandrukig pinangita sa kong tarsier. Bang! Huwag yan po ko nakita ng mga kahuyan dire. Nawala akong tarsier nga pagumangkong pikulo ba? Asa ka to kung makitaan to pagumangkong pikulo na mga tarsier eh? Pero tinanginitag binaktas ba? Uy! Ay mga tambay ba? Ano ko ni Beog? Basig naay ka ng kakahuyan dire ba? Basig nasahag nga kong tarsier dire nga katong pagumangkong pikulo. Bang! Tuon sa na ako be. Nabili na kitag dabtan ba? Wa bigat tay nakitandot nga hayop diri ah. Lagi pod, gusto na ng mga kan lugar dire eh. Wala ko nalaan na konto dire ba mga hayop pod. Gusto mga kita mga dragon na ba? Nga mga bitin. Dinosaur, mga zebra, ada ba? Yani. Pero wala man diri ano? Wala man pod. Daga mo Asa ka gagawin sila, eh. no? Asa ka sa ligbutang ba? Asa ka balindot. Mga pangitaon na ba? Nalindot king kuan ba? Boss, pwede mo rin. Boss? Saan boss? Huwag ka mo man ito nagsuro ito sa kong tarsiran ba eh? Murag mo siguro na tanggalan ang kalo kay wala man nagala to. Ay, kaya jud. Di dai. Karo nang inyong mga naong oh. Ito may alain pa to boss sa yung abot lagi ka boss. Ganihan kung binaktas ba nangita ko ganang kakahuyan ba eh? Ano man? Taga diri na mo? Oh, dai na. Unan. Ulan ra. Lagi ato laban. Lain pa to boss. Kung saan diri? Ngita ganay ko ano, kahuyan ba? Ganihan kung binaktas ba eh? Dito pagikan kay nangita ko kakahuyan diri kay kung tarsier ba nawala. Wala de. Oo, kung nawala kung tarsier ito. Pila day ka bok. Ay. Pila day ka bok. Kasya na boss. Kaya mo tarsier ito pero kung napakita daw sa inyo mga tulor na ito. Nawala itong pagkumangkong pikulo. Wala may kita to. Nawala kung tarsier ba itong pagkumangkong pikulo. Ha? Gumugong pikulo? Oo. Ndo tagod nga pangalan jud na. Yun, Iya, pangalan na eh. kinasya nga ko na, tarsier. Kay gwapo guro na tarsier ba? Wala ko ninyo gidala ba eh? Wala eh. Wala pa may kita pod. Pangit ato mga tarsier ni mo, mga liwat sa mugnaw. Sa man to? Mundog mo tayong tarsier Ugay, ugay. ito kayo no, pero nadyo mas cute ka to ba eh? Ito pa mga pikulo lagi. Wala pa dili magkisa. Ha, ito isa kauban ninyo. Ato sa lambalay, naro lambalay da sunan no. Ay, nara diya. Naro. Wala yung mga kahuyan dire. Naman. Na may kagaya na sila. Ay, kahuyan diya. Nada. Pasig nara dara ang tarsier na ko ba? Dugay na ikong pinangita ba eh? Wala. Happy day, magyapon ni mga tuan boss. Tama-tanaw, banan ka na mo. Bago pa maguna ko itong tarsier god, bago pa ba? Bago dito Oh. tarsier. Di ka man na tarsier. Ata ka man to, naong niya. Ato Tana, tana to. Ato to. Kabay ko ninyo. Murag neat cute na nga tarsier ba kay kuan man. Cute Gumang na, kong pikulo daw. Kung pikulo na, gika na tagalang panita ba? Tara boss, sabayan ka na mo. Sabayan na, sabayan Ko ba? Gusto na ko makita si. Tara boss, oh. Dili lang boss eh. Ah, madapit ang kahuyan ka na ba? Oo, dahan. Dahan lang boss. Kaya trap, papasin na yung ano ba? Morning mga kawayan dire boss. Dagko hirig kahoy no? Sure ko ba yung mga kahoy, nagigit siguro ni dire? Tara. Najud to dire. Namias pa minsar ay. Mias ko kay hangin. Dami kay plastaran duyan. Paminaw ko makatulog na bukod riyaron ba. Pak. Di sa ko pa disturbo ko ng adlaw kay good mood ko. Chill na sit up river. Chill ba. Morning mga kawayan dire boss. Ito ngayon no? Tagalan, pagkakontar siya dire wa. Pag magkumbikol no Boss hindi na to dire ah. Dili pa to balay sa mugoy sa Kauban na mo. Ay dire? Ah, siya ron, bisig makatudlo na siya ba? Ay turo, turo buwang mo. Ay, mo na siya? Oh. Tawag ka daw. Call. Ay, di jud ka daw ang buwang oh. Bungol siguro ni. Kabalo, bungol na eh. Tawag ato na to. Bungol na. Di mo minatawagon ba? Ay. Duyan kan bay. Asa day mo? Diriya ba kay gisabay na mo ning ano ning tugay dito sa tarsieran sa una. Pak. Kay nawa di ang tarsier to suon na to pikulo o pagwangkon. Pamangkon Sabihin lang bibi. Pagwangkon to. Sabihin lang bibi. Puntahan nyo dito, kamoy kauban na na. Damay, pagdamay, bumong tao. Chill na kung sit up ron, matulog. May hangin. Pala mo diya, nakon mo ito. Ay, ati ha bata. Ay, di mo sabay-bay. Paala ka di ay. Dili Sabay lang me. Wala me. Tao lang dire. Sa lasol, sa tao na may damay yun. Kung tanong lamda, may tulog. Buto. Tagam. Naputol ang duyan. Di mo gud mo sabay good. Gabaan nun. Hindi sa gula ko kailan nimo gaba. Ay, boss. Stand na makawa. Lunaan, ito nila ba yat? Di mo inaanigay na. Yata, ito mo tado. So, chill-chill na tayo. Tapos, tapos ito rin silba, repikas.
Sus, wala yung sali ka dahil. Putol ko ng PC ba yung putol kang baga. Ay, kanira nakapatol siya ako. Di ba sa sabay good? Huwag kayo, gahit ko gulo. Itripan na yung ito dahil. Trip ni mo eh. Taroy, bisig beri nga eh. Pangilan ala. Dul kita mo bay ka. Lado ka to diri bay dagkam diri kahoy pulay diri no. Diri kahoy. No kay bugnaw diri no. Wala mga ganahan nila, mga tars. Ganang, bugnaw. Lagi. Taw na. Taw dito daw. Dali sa bahay. Tara. Ay, namiya sa akin. Kanawan niyo bay kay basig ka. Ano ko ba? Awan, lubi kayo. Oh, siguro na sa mo. Ito, Ano, boss. Muna na yung mong ginapakita, boss. Sino mga puso? Na, maogi na. Oo na pagkabagong bikulo. Te cute, hindi dahil. Cute no. May pagwa. Tara, may pagwa may sabay. Kapuwi po ng trasira. Mas guwapo po mamaya. Tara. Ay, Atas balik. grit-grit. Yo, what's up mga ka-ipor? Shoutout din ako si Juan, Christine Hart Navarez, Randy Ochada, Samas Alpi, Hilario Judy Senior o kang Mark Pascual sa Espalto Warrior sa Purok 5. Shoutout sa inyo watanan. Thank you so much. Salamat po. Thank you guys sa nagsuporta na mo noon. Ta dili mo gyapon magsawa nga magsuporta gyapon kanamo para always kayo good. Pwede na mag-pastor. Subscribe din tawon mo sa mga YouTube channel no. Okay, para malipay ng tanan. Ayo kani po. Thank you. O shoutout po kaguhan niya. Sa pilihan Juan. Guhan ba Juan Eric. Guhan Eric. Pamangko ni Juan Piccolo. Gumangko ni Piccolo. Chat out mo ikaw kang Ice Lolita. Bye-bye. Nakita na mo si Guhan. Nga, pagumangkong Piccolo. Thank you. Thank you guys.